Ayaw ka bahala anak lang ga. Buta ra mo ko to si Papa God. May butag sir. Ay, pa, uyab to na ko pa. Uyab. O pa, katong na ay gingon ako nimo sa una nga mo'y tigpalalit na kog napkin. Mo na kung ganahan buutan gyud. Mo palit gyud napkin. So ano na lang. Ikaw para magkaila mi ani pag-ayo, pwede ka makalakaw sa anak, no? Yung kami magtabi-tabi sa midire. O sige pa, mag-shopping sa ko sa friends. Babay sa langga. Sige nak, amping nak. Masamong! Dito sa akong shop ha. So karon, di sa mamong gakaila na kong anak. Ang una man gud ani sir, classmate yun ako ni mga anak nya kay nakakita man ko sa Facebook ni Sir Baga ingon ana man ang profile so gilayan ko at print ako. Akong gichatan reply pud siya. Ito nagkasinabot po may pangyubanan ko si sir. Kay crush man kay ko anak nimo. Si sir. Sumo to si sir, tinarom jud ako na yung anak sir. Gisugot ko mama sir, pasayon ko uli. Ay sakit. Ayaw ka bala ka. Dili ra ka nga unsa basta gatinarong ka sa kong anak. Oy, yabot na din ni Epictos? Oh boss, dako kay nag-shipping. Kaman, ganahan ka. Dili sir. Gisulayan ra ka na ko. Kaya ka di ka magamit o ginani na. Mayo. Boss, resibo to sa Epictos, boss. Ang total ana boss kay 300,000 and 50 centavos. Unya ang balance kay 4,000 and 50 centavos. 1, 2, 3, 4. 4,000. 4,000 raman lagi na eh. Asa ng 50 centavos. Ay na, wag labot ana boss, si Algie man ana. Pataka mo naman kag panagila ko na ikaw kadala ng resibo o kang kwarta. Si Joby na boss. Tutulak siya ni boss. Tatawag na mo. Sa pag-uwi ko na resibo. Ikaw kadala ng resibo o ka ng... Gigasto ni mo tong 50 Ano ako centavos. may kunana? Nabuang ka ka! Ikaw may gagasto lagi At ato. matay dili sa kuha na, boss! Lagi ato boss, siya. Anong ako may pasakin Ikaw kadalaan ng kuha oh? Bisan Ikaw pa- kung kadalaan ng Epictos! Ikaw gan ang Ay, Epictos. Resibo. Matay ikaw! Bisan pa. Ado kay klaro. 50 centavos ikaw ka na to kita. Sa tinuod lang, boss! Ikaw ka gusto ng boss! Wala! Dili nila kuha na, Kalma. boss! 50 centavos ra na! Oh, okay naman yung busing yung ngang magalalis pa man tayo. Nice shot, boss. Na Ginoo ko. Sir, 50 centavos imong gipatay. So, okay ra ka? Nakuyawan ka? Okay ra ka? Okay ra sir. Ang ipalaw ka ka kay natural naman na. Inani di man sir? Normal ra ninyo na. Oy! Ako man god, duha ka buok importante sa akong kinabuhi. Ang kwarta ug ang akong anak. Mao ba sir? Ikaw pa man nagpwede mo akong anak. Usin oy, ako sa paslakan ganyan mo anak sir. Paslakan gina ko na. Usay paslakan. Dili ba kaning pakaslan sir ba? Pakaslan mo gipasabot. Pakaslan. Okay. So, asa na kita to? Asa magkakita sa akong anak? Dito na tato. Puyo sa no, ano? Kabarong na tay bisita o. O mo kay respeto? Han, man ako kaliguhan, fresh na kay kuhan, og humot pagyud kay kuhan. Humot ng dagway ni mo kordapya. Timplahe ko atong kape. Minom kang kape? Dili ra na sir. Dili ra, salamat ra sir. Dili ra ka? O sige kordapya, ako rin timplahe itong kape. O sige han, magtimpla na kuhan. Bye-bye. I love you. Dira imong kapihan. Salamat kordapya. Kordapya, Unsa man han? ang pinagong ni nga tik-tik kordapya? Yes! Ginoo ko. Yang asawa patay na pod. Diyos ko Lord, kapira hinungdan, di patay ni mo imong asawa? Oy! Iganahan man ko og sinanglag nga mais. Tik-tik, pasahat. Unsa man? Mainam ka ni pinagong tik-tik? Dili ra sir. Bullshit. Dapat mo inom kag sinanglag na tik-tik. Kaya naa na siya nutrients deficiency, labanan natin to. Inom na ko sunod timpla sa imong asawa sir. Inom na ko.
Okay, very good. Talking about sa akong asawa, dili man na importante sa akong kinabuhi. Ang importante gyud sa akong kinabuhi duha ra. Kwarta o ang akong anak. Gampingan lang jud nimo akong anak. Wa jud tay problema ane. Ako kang prangkahan. Ganahan jud kay ko nimo para sa akong anak. Kay kabalo ko nga dili nimo siya kayang pasakitan, di ba? Dili dyan ako na mabuhat sa mga anak, sir. Dili dyan ako na mabuhat. Anak ko gani. Werte jud kay akong anak nimo. Tago! Bullshit! Gusto na naman tapalan yung naibilit sa akong arma! Ha? Isa na naman! Na! Minatay dyan ang kinabuhian eh! Tagaan ka na kong higayon. Ipan ka na kong polo. Pwede na ka makaulay para dili ka maangin na kapadulong na ng mga kontra. 10 5 3 2 1 Success! So, gituyo na ko to para dili pasakitan akong anak. Sir! Akong balikan ko sipon, sir. Binuar ko tanan, sir? Wala ka ramo gibinuangan. Nga mo nga giprotektahan ang akong anak nga dalaga para dili magminyog sayo. Gibinuangan rin ko ninyo, sir. Akong katuyuan nga, niari ta kunin mo dire, kaya akong isulti nimo nga akong gipabursa nimong anak dito sa kahugunoyan. Sige sir, basta kay nakabalo na ka sa akong tumong og tinguha nga akong gipabursa nimong anak. Sige, biyasa mo diha. Anong kailangan kong gawin? What's up mga kamarang sa karon mag-shoutout ko dito sa YouTube. So shout out Joanna Jimenez, Kuya Joel TV, Narding Putik, taga Ormoc, Assassin Jimboy, Jonah Torres Gargoles, Kulas Iggy, Junimari Boyas, Yanna, Jiho Murano, Marlon Campos, Inyo Ansong, Secure Comedy TV Channel, Rinsky Official, Maria Mahinay Whitey, Patrick Rehabon, Joan Custodio, Charlie Sombilio, Ate Mercedes Magbanwa, Jessa Iturriaga Pader, Provinciano Siaw, Flores Sagindang, Chen Pelones Mas Batenia, Imadel Francisco, og mo dito taran guys no, og salamat